Sarge. Bakla si Sarge. Hoy, Tan, baba ni mo, wala ka respeto sa mga amahan ba? Wa man ganyan respeto, pastor. Dugay ra. Ay, nauping si bakla. Ang duk-duk, raganit ko. Tan, ibutang na sa lugar yung pagkagara-gara ha. Respeto, Itan, ha? Narami si pastor. Ay, sorry, pastor. I-guard sa lang ko si mong Crocs. Galas daw nga bata. Tumboy si Charmy. Baba ni mo tana, pilpilon ta karon. Tumboy si Charmy. Sige, sumbong jud ta kang Sarge, naglaglaag ka. Unsa may labot na ko ni Charles. Nga anak mo to. Ikaw ay nawayon kay kasi mong amahan ha. Mao ba ito na pagkaon sa imo ha? Oh, pangagra ka. Sabad la, murabi kag bagulo gupit. Limin huni. Lakaw na tan, basi may naikan ta karon. Sige, mulakaw na ko. Tumboy si Charmy. Tumboy si Charmy. Lami adoklo ni bata oy. Adjud ni madam oy. Kaso lang, bayot mo na yang anak. Gatad ni bayutan ni oy. Pero pitig biya kay mama. Kapahagi ni mo yut, oy. Uy, ako rin ni. Ayaw ba? Pagkataon-taon, mulubad rin na. Wala na may tao na. Kapuya sig dalag bula mo oy. Alangan, dili ta pwede basakpan nga bayot ka. Mabayot ko pero gapa man pud ko. Kabaluman ko nga bayot ka nak, pero kasagaran bayot diri ginasulod magsako. May bata na. Hi, Dam. Oy dong, maing buntag. Dam, wapo din akong buntag ba? Basta ikaw akong makita. Adarad na kaning bata man, bigyan ko na. Eh, sugang, pariyay. Lalaki kay ba? Lalaki man gyud ko nga naman di ay. Oy dong, laki man akong anak. Daghan na magainig na sumbagan. So gusto nimo sa pulanti ka? Ah, dili kong sukol. Basta manumog ka. Unsa manumog? Igo ka ni ron. Isog man kay bay. Bilib yung kwani ba? Isog mong gid ko. Isog lagi. Pero pag abot sa unahan, mag-Chinese garter. Kaluko kay ka ha. Nak, lakaw na lang dito ka. Basta ipakita na ka sa mga amiga. Lakaw na nak. Dong, hawad naman lagi kay ka mga istorya. Pila na da edad nimo? Ma'am, ulitawa naman ko. Sipin ba, sipin? Ah, 7 na day ka? Aw, big boy na. Oh, ayan, magya akong tuli. Ah, natuli na day ka? Aw, maayo. Nakoy pangutanatan. Nakauyab na ka? Wa palagi. Mau ganit karon, gidiskarte anti ka. Uy, dikilig ko. Pa, yun mo damoy. Bagay ta ba? Kupul ba? Kupul. Kung mag-uyab datan, unsa man imong ihatag sa ako ah? Tagaan di kag isa ka sa ako nga stick ko, ma'am. Nye, pambata man na, uy. Dili lagi siglag-laag lagi na. Love. Love, Ay, tama daytan. Ako ang asawa. unsa asawa? Nga babae man ka. Unsay babae, uy. Nga mao man ang inahan sa kong anak. Nanapog ka driatan? Ano man day, boy? Anak na ni mo, boy? Oh, anak ko ni. Sa kong tiyan ni nagikan. Tung babae pa ko. Taysa, nalibog ko. Ani magud na. Grasgawan ng bayuta ka. Oy, gibuntisan man kunin mo. Alangan, hubog ka matato. Unsa day ka? Pabayot-bayot ra ka ha, manyakis madaykay ka. Kana siya ang amahan. Wait sa ha, manghihis ako. Kadali lang tan ha, ngihis ako. Let's go!